Hi guys, maayong hapon. Tabok mi sa karsada paingon sa Petron. Bitaw adto mi sakoan ilahan ni Kagawad Padilyo dito sa King Sabaw kay mangaon daw mi ni Maring Inday, librehon ko niya. Ug daghan kayong salamat Maring, ug daghan salamat pod sa nag-send sa grasya. Daddy Bear, thank you. Thank you so much sa blessing nga imong gihatag. Ay, di ami diri sa taga Petron. Bitaw guys, thank you so much sa tanan mga nagsuporta sa amo ha vlog. Thank you. Madam po. Thank you so much. Unya karon kay giguto man si Maring kay wala pa daw siya naniudto. Ako wala ko naniudto guys. Nya kay wala na ko si Maya Mia mo kaon. Ingon ka kay Hindi ko na siya mukaon o dili ko niya kauban. agabuang man sa ingon ka kay librehon ko nimo nya karon. Bitaw guys, wato mi sa ilahan ni Kagawad Padilyo. Kay tuay sabaw dito. Libreng sabaw. Adto sa King Sabaw. Tabok. Kay delikado maligsan. Lamay lang walay saons ito Maring. Kung nay saos, hala ang mangga nahulog. Nahulog ang mangga? Nahulog. Na to ang isa. Wag na sila kabantay di ay nahulog nila. Kuan ninyo nabantayan di ay. Nagiya ka sayang. Sayang ang baytong ko. Ang mangga. Ang mangga. Hala, ang mangga. Nga. Ang mangga nga naganga si Madam Kadani. Kumusta ka si Madam Dani? Hi Madam. Yes. Hoy, nag-close ka pila ka adlaw no? Yes. So nagbalik na sad ka, blooming na sad ka. Ari mi Dani. Nya karon guys, diri ta agi Maring kay basig na sounds niya Maring. Kay kasagaran ba yan ay mga sounds diri. Likay-likay ta sa sounds kay para dili ta mag-copyright. Kay kung mag-copyright, sayang ang video, walay Income. walay income. Hi darling. Kumusta darling? Kana ni mo darling mami eh. Ingana gina basta agay gihat darling wa na nasanturi ang akong siko darling. Ala na sound sa ilahaman ni kuan Kagawad Padilyo. Hi. Pwede i-off ang kuan music. Ay basta ay diha ka. Ay wala man. Pwede ra magkuno ko sa sumba-sumba. Sugba man ang sinugba. Wala may sinugba Maring. Chick, ano to? Wala na saging Maring daw kamuti Maring. Para Paris ito sa RM. Para Paris. Unsa may ato RM? Nailangan. Na nagsulod ang langaw. Nailangaw dam nakasulod. Wala na ay kuan Maring ko patsada tan-awon. Patsada tan-awon. Bihon. Marin, mantaghap na chicken. Kanin. Hap na chicken. Hi, thank you so much. Ala magdugang sa niya akong kurikong Maring. Ay, guys. Kasi gilang okay lang. Awan. Kurikong rakan, basta kayo kusog. Kurikong braka bahalag. Sukan ang kurikong bitaw ang kani Dani oh, kani Dani agka kuan ni siya Dani agka pula-pula ni siya Dani kung makakaon sa tubuan. Chicken. Ha, unsa to Maring? Hot chicken? Yan lang ka sosyalan, hindi ka kaya. Aha. Ala Ginoo ko si Maring Inday magbayad mauwa man sa Dani oy. Damay sunod ako chikas 600. Naay sulod Gcash, ay naay sulod Gcash ni Maring Inday. Bayaran na So po. siya daw kuno magbayad. Huy ba? Lechon. Sure ka? Pagtarong ba? Kasi, Ha? napa may sunod chikas na po 600. Sige. Nya kanila ako Maring Oh. or kanina lang. Ikaw. Or rice na lang, rice na lang ta. Duha ka rice amo Madam. Dayon. Kuan ra ako maring saging. Bibi, ra ako. ha? Saging ra ako. Adi saging imo, di saging na pud ako. Di rice lang imo. Saging ra ako kay nagkaon na ko ganda rice. Agpa konsensya man sa ka. Dili, nag-adjust ba ako sa akong rice. Sige. Isa na lang day ka rice kuno Madam. Saging. Aw isag tunga Madam. Oh.
Uy, shout out. Oh. Uy, bibi. Tunga sa manok. Ha? Oh. Tadtara lang. Kaya tuma na lang ni. Tunga na lang ta, madam. Nice, sili na ni bibi. Kana silihi. Okay. Mga gabaan, mga bata. Ayun ko, i-check out. Ay, dali, pagkaon. Ano yan? Tas na ulan. O, gani. Adi, ala. Isag tunga ni siya, madam. Isa lang niya. Isag tunga, pwede isa tunga. Naami karon diri sa King Sabaw. Isag tunga akong rice. Oh, sige, okay na kay madam. Ulo lang ka saging. Pila ang saging? Ayan ko kare, lato. Plato. Saging lang. Ay, muning sili no. Tunga ba? Tunga lang na to, darling. Amay maayo. Ito man. Saging ang hinog or kamote? Di nga naman sila tamis no. Kun maring. Gusto ko sa kuan maring katumbihon. Ako ra bayad ato ha. Pagkuha. Ay mo si maring inday. Pagkuha. Madam, kato ako bihon madam. Oh, bihon ba na sutanghon? Maayo ka rin Sutanghon. Mingaw kayo. Sutanghon. Maring, gusto po sa kubdayok maring. Oh, nakakaon yan. Kami sa bayad. Uy, ikaw magkagbaya dani agay. Duha-duha sa tagkaon dani ah. Bitaw guys. Thank you so much to Maring Inday. Alam, kaon jud tagtaman karon Maring. Madam, pwede mi mga sabaw. Very good. Oh, kunya sa pa man. Okay ra? Pagtarong ba kasi suko na ka Maring. Ha? Suko na ka. Oo. Joke lang. Ikaw may magbayad na nga masuko man ko. Bitaw guys, mangaon mi ni Maring Inday ha. Asawa na to maring. Oo, kinahanglan tagsawsawan. Platito. Madam, manghulam din ko platito para sa sawsawan. Laon nga unta guys, tanan. Nya libre ni siya kamaring Inday. Maring. Ay, yara Maring. Wala man tayo kuan, sus. Sa may kuan nani? Sus kani. Tuyo na inyo tuyo suka. Libre. Paturo. Libre. Kun. Tuyo suka. Tan. Wala mga unta guys kay libre ni Maring Inday. Thank you so much Maring Inday. You're so beautiful. Bitaw guys, tunga bidani ha, dili ni ingon nga kuan si Maring Inday ra tanan. Loy biya si Maring Inday kay ngano. Single mom biya na siya. Single. Di na nga online pa ha. Nya kay wala pa man tay video sa atong kuan ala ginutong Facebook page. Mag-video sa ako Maring. Okay ra ka? Nara guys, si Maring Inday. Ha? Tunga imo guys. Isag tunga akong rice Maring kay murag gigutom jud ko Maring. Okay ra makaha. Oh, puro. Ikaw man mo bayad na. Ha? Ikaw man mo bayad na. Ayaw ko babayaran. Dara Maring, ang sus Maring. Dara, sus. Tangan na to. Sabaw. Kani na lang ato butang. Ha? Tuyo na lang ato ibutang kay kuan man. Ayun na lang suka. Meron mo? King Sabaw. Hindi magtubig-tubig ra ko karon. Ay, kapila akong tiil. Ha? Akong tiil. Hindi siya kahit tamis. Pag sure ba? Ang saging ba? Okay na siya. Yan ay libre nga sabaw. Init tayo. Wala na ni Maring da ato na ipadaplin.
Madam, pwede ko manghugas? Yes. Naamay dilibog na ane? Guys, mga unta, tanan. Ya karon guys, humana ang shooting, mga unami. Ala, Ani ako, Maring, tubig na. lagi ang imong hamaring. Nga lagi pwede sa soft drinks. La dili ka pwede sa drink. Dili na. Butas na si kaninay. La mga unta guys, tanan. Kaninay giingon nga. Oh, sorry na lang sa soft drinks. Pero ako karon maring, pwede ra ko mag-drinks. Oh, pwede ra ka. Nya ka mahilig man ka sa pako. Ako na lang imo. Pako. Guys, mga unat na. Kay nagkaon na si Maring Inday, wala siya kagwanta tungod sa kagutom. Numuros ko. So karon di ami init na sabaw sa RM. Dayon di ay lechon manok. Half ra ni siya guys, pero amo ning huruton kay sayang. Di apod say gi-order ni Maring. Ako din nag-order dani, kuan anaang sutanghon. Nya with matching lasa, with matching diara. Mga unata. Kaunta guys. Lami ihikot kung sabaw. Let's eat. Laoy perfect kaayo. Ganahan di ka mo hikot sa ilang sabaw kay ano, init kaayo. Paghatag nag-aso-aso pa. Ay, makada na. Well, Ha? ito. Ha? Ay, well. Kanira kay gusto mo ba malahilis mo well. Ano? Ang lamig ginani sa una sa kuan, sabaw sa RM ug saging. Naon na siya og ihumol din sa Sabaw sa RM daw. saging. Ihumol. Dit kanang himay-himay. Yana, tapos kaunon. Uy, mga on juta guys. Kay libre na. Nasosyalan lagi po karon nga tinidor ko. Ang bot niya. Hindi naman nga ang mga tao kaya pamanta naanad sa Ha? pamanta naanad sa kuan kanang tinidor. Naanad siya? Wala man ta naanad o gamit sa tinidor. Gamit. Anad na naman ang away.
Bitaw guys, si Maring Inday kaganiha akong i-contact. Kay nga ning nahitabo, pagtanaw na ko sa resibo kay diha na din ko nakadumdum nga wa pa ko kabayad sa kuryente. Mao to ang nga nagkarakara din ko, nanawag din ko ni mama, di man makontak. Nanawag din ko ni Utik, dili pud makontak, nangutana ko sa ilaha kung naabay bayad diri sa gym sa Balingwan. Nya mao to nanawag sa ko ni Maring Inday na siya nga naa ko no. Unya karon nag-ingon siya nga pahapitan siya. Yung ko nagbayad ko, ingon siya pahapit siya. Yung ko pag-ilis ba din ha? May gani kay pag-abot na ko dito sa ilaha, nag-ilis na sa siya. Pag ato na mo dito sa gym sa Balingwan, walay tailor dito. Mao to ang naglahos mi sa Sugbong Kogon. Pag-abot sa Sugbong Kogon, open pa, mao to nakabayad ko. Pero penalty mo na bayaran. Wala pa. Kuan. Ambot pila. Wa na sana ko basaha. 500 man ka pinang bayro nun. Nga ko na bayaran. 585. Ang ba wala pa na penalty? Mao to ang nga. Gikan dito pag uli nga nangaon dahil mi diri. Wa pa man sad ko na niud to. Nya karon diyan na. Nauna. Kaya ang baka kaganihang buntag, gisayon ako pag atod. Dito sa payag. Timing po, pag abot na dito sa payag na sa riri. Kay. Namay may mga siglong to? Kung malagi na naka-on. Nabi nag-comment o lagi, wag na ko. Ay, comment. Ito comment. Wa daw na ako gitaras lintid si anong wa daw ko daw ako gitaras mo lilin manong. Nga. Para sana sa wala masayod gimbinta. Kita Ibaan ha. paanha pero busy man sila nga siguro lagi pambuhat importante. Tibentoy ra og silang ang nag. Paanha? Yeah, princess. Patis princess og tamtam. Dapat kamtam dia. Ha? Dapat kamtam dia. Uli na ganina. Na problemahan ko maring. Ano man? Iya anak. Ni, Tamtam. ano man? May problema. Sa? Confidential. Nga. Ang gadyoan. Ha? Ano yung gawin? May isang pa. Ha? Pan? Ato sa tadat to ka, madam. Ali ba? Dam na ay tamban. Wala, kada ra budloy. Budloy ra. Walay bihot. Naa libre man naa ka ulo. Libre sa ulo. Oh, Labihod maring. Ika ganang sa bihod. libre sa ulo. Ang isa ka ulo pila. Dako man ni ah. 100 na. Oh. Apil na ng bihod. Oh. Sige, hala. Apil ang bihod guys. 100. Hala, salamat. Dili ay kanang balila. Balila? Yapon ko na balila. Hala, 100 lagi rin nabilin ni madam. Idubli din ko dam ha. Dira. Nya si Maring Inday. Mupalit si Maring Inday sa pan. Pasalubong kuan sa Maring Inday. Balila. Unsa may imong Maring? Kanang kuan na lang Maring. Unod. O kani o. Oh, kana. Isa ra ka buot. 200 ang kilo. Kana ra isa. Kaya pwede ba nagtunga-tungaon? Sliceon na nimo kadaghan ah. Kani ra imo? Pila na siya? 100. 100 gyapon. Hala na arabay kapayas dito sa payag. Duha ka bukong duha Maring. Okay. Sabi dito ko. Mo lagi.
Sa ulo di ka kuha. Kay nga no ang ulo datong ni Agi video man tato nako pero wala na ako na video kay unsa to kuan nagdali ko luto dato kay gutom na kaayo. Nya karon napa may gata dito, wa pa man siguro to na daot. Pwede ni siya gataan. Ya, naay bihod. Lami biyang bihod. Sana pilap din sa kilo na madam. 200 ang kilo. Ay maring na 200 kilo budloy. Ta, palit magkakasa kuan. Kadugangan pa nimo? Palit magkakasapan ta. Ari na mi guys. Bye madam. Palit ni sapan. Pila? 160 na no, duha ka gutad no pero dako man sulit gyapon. Okay gyapon kaayo. Hi. Di ana mi diri sa bakery. Naay torta maring di ara oh. Ay wala di ay. Walay torta, munay ra. Hala, ang bata, walay sanilas. Mama, sanilas ako bebe. Ay, sanilas bebe. Ay, diri di ay siya. Unsay mo gipalit maring? Munay, okay. Wala may munay maring. Minta lang. Sigpinta ko mga munay. Ayan, nag-agad na. Ay, para magamit ko na ako ang kuan dito oven toaster. I-try na ko magpalit sa sliced bread. Kaya para po makahimo-himo ko kuan. Ito may cheese noon dito. Ito ay cheese. Oo, nag-bargain. Madam, tagpila imong sliced bread. 40. O apili ko isa. Sliced bread. Hello, ay dash na try na to tanaw dani kung naabay kuan 40 nga sensiyo. Cheese ay naa tamang-tama 40. Kapalit tag sliced bread daw magpalit yung tagham. Naman hoy hotdog dito pero magpalit tagham. Isa ka sliced bread ay ako madam ha. Madam, salamat. Si Papa Mario kuno gipangita nila si Papa Mario, si Mario. Puro Mario palahubog Mario. Charot. Ako sa ning ibutang dani kay na ako'y paliton sa sulod. Nagpalit na ko sa litos, nagpalit ko sa kamatis, daw sliced bread. Naay cheese dito pero wala ko kahibaw og okay pa ba kato so para maniguro kompleto ang atong ricados ugma kay maghimo kuno hay tag pizza palita og cheese. Cheese nga quick melt. Ambot lang ka og naabay cheese diri nga quick melt. So atong sudlon. Ako cellphone di aram day dani. Hi madam. Naay cheese nga kuan kana ang quick melt. Quick milk. Kining sa ibabaw din quick milk. Asa kani? Tatakuha di kayo di ay no. Quick melt ban siya. Mareng. Di mo kabalo sa tan-aw sa quick melt. Ang sa bani patanaw sa ni dani di quick melt bani? Kung na gani quick. Naay makabutang nga quick melt di ay. 10 kilos sa isla. Melted cheese. Melted cheese? Pila ni? Daily zero. Well, nabinta. Arjon. Third class na po. Pila ni kang kilo? 10 kilo. Yes, Romel Renta. Di man din siya. Walay tagwan. Pero pwede ra ba ni siya maring? Tagwan ko tra ako di kay. Di ara o. Kuan mo gud ako. Kani, unsa man siya? Magnolia cheese. Ato ko isaw. Na cheese grate. Unsa man siya? Ano rin to nga? Eden maring. Eden. Ay, tutitap na siguro ni third. Kani murag dali ra ni siya maring makuan milk siya maring. Tuloy sa puta. Gani oh. Kani ha? Kani? Kani? Buti gani, nung apa mo isi. Pwede ba ni? Yan si papa.
Oo, di ba ni? Dayon. Palitan sa nato dayon dani. Kani halagi ko kumahal din siya. Real mayonnaise. Kani na lang isa ka sandwich. Mahal din ni dani yung ani kay Maring oh. Mahal din siya da. Sige ko 260. Wala laing be. Try na to utan adan. Wala man. So kanina lang ako ito. Kani Maring? Iusan na sila. Kanina lang. Kanina lang siya. Ano ni isa ka? Uy, ito ng friend. Budo? Kanina ako madam. Budo? Napila ko sa imong Maring. Ay, Pila ko sa imo ha. size. Ah, apa naman sa 100 di. Napa, karon na kanapay. 20 pesos. Wagi gani ka abrihe. Kana ko madam. O kana lang dam. Quick milk. Kana na yun. Oy, balot cheese oh. Ay ayaw na ibalik. Dani na ako ni butang. Ta, 200 ako sa imo ha. Ay, Ginoo yo. Agpas. Sige na Maring. So Maring. Salamat so much. Ayaw na dito kita kayo. Salamat so much. Wala na. Kanina, sakto na ni siya. O, tungas na ta. Guys, mutungas namin ni Maring Inday na nakoy cheese na palit. So, ako rang kudkuron ang cheese. Mo isagol na to sa atong buhaton ugma. Wala, abangan na lang dahil ninyo guys ha. Para... Maring! Yatot ka ba? Kadali ka sa tayo mo kuwala. Sa pa, isa ni di. Kay. Ali sa ba? Tabog sa ba? Pero okay lang. Kaya palit ko sa dako nga silupin. Silupin ako palit ko. Hirog na na. Madam, pasinsiyo ko Madam B. Kuan. Ha? Ay. Hi. Kani ba kay anak bayaran? 5-5. 5-5 o sige 5-5. Daw silupin din ako katong dako. Na nahutda na kag dako. Sara na? Ha? Gamay. Kubab na lang. Gamay siya da. Ayaw na lang. Salamat ha. Maring, ako utang. 100. Namatay ko paan si Tiyo. Ito rin tagwan din ni mo. Lagi ahat ikinis niya. Ewa diri. O ka na. Ito. Oh, 300. 100 na kuha. Ha? Pa. Yahak, wala may silupin nga dako. Adap niyo. Adap pa rin. Bitaw guys, wala yung silupin nga dako si kuya. Tara na. Ay, dili tagi merkado. Pintas ba? Salamat. Ha? Okay, ginapunaw sa na balilan ni. One bitaw. Wala, nag-ring imo cellphone. Nag-ring. Lagi. Paano ko aya? Hello, ay Panakot, sibuyas, bombay, ahos. Maura man jud ni ang madali-dali nako, no? Depende na po, pero ako kanira jud ako ay balag na ay pahumot gamay. Okay na. Ta ako Maring. Aman mo olive oil. Olive oil kuno ya. Udi on udi lagi. Wala olive oil. Ito sa kuan, siri. Ako si mana na ko. Mahal mo udi buwi. Pwede na bini ako ng money. So karon guys, nahuman naman yung pamalit. Pila tanan niya? 66. Kasi sa kumaring ko. Diretso na din mini Maring Inday sa bukid. Dai, saan mo pan baligya? Tadi si Kuya Maring. Tay kumaring be. Tuloyin sa aming Kuya Halin. Mingaw da. Singaw kayo. Pero na usahay nga daghang kitao. No? 50 cents. 55
expired na lang ito. Oh, sige. Thank you. Salamat ha. Ano man lagi kay silupin nga dako? Nagdugo-dugo malagi ni. Ito naman na. Kaya yung gipalit nga isda. Ang isda. Lagi. Yari namin salamat ha. Bye. Bye bye.